mo sa Dios ang kalibutan. Si Kristo man ang pulong, dili ba? O siya gipili sa Dios para manag-iya sa tanang butang. Verse 3. Naglarawan siya sa himaya sa Dios ug diha kaniya ang kinaiya sa Dios. So siya ang express image sa persona sa Ginoo. Kung makita nimo si Kristo, makita nimo ang Ginoo. Siya man ang naglarawan kung kinsa gid ang Ginoo. Kung nga ang Ginoo larawan, ingon ana po si Kristo og larawan. Ay kung ina ang larawan ni Kristo, ingon ana pod ang larawan sa atong amahan. Nako sa tubahon, Misamis Oriental po. Tubahon, Alwin, Misamis. Rene, sige magsayo ato nang yampo. Hala ba? Lanaban, hello po. Kas, Yangs. Dayon, ingon dali. Naglarawan siya sa himaya sa Dios ug diha gayod kaniya ang kinaiya sa Dios. Naagid diha ang kaniya ang kinaiya sa Dios. Busa mga igsoon, ayaw tuuhi ang gisulti sa mga iglesia ni Kristo nga si Kristo Jesus dili siya Dios. Dios si Kristo kay diha gayod kaniya ang kinaiya sa Dios. Pastor, ang Senyor Santo ninyo kinsa man na mauna si Jesus. Muna ilahang pagtuo, muna ilang ginatudlo. Dayon, siya mao'y nagkupot sa tibuok universo, pinagi sa iyang gamahanang pulong. Siya mao'y nagkupot sa tibuok nga universo. Kana nga trabaho, dili na trabaho sa tao. Trabaho ka na sa Dios. Bali ba ang tibuok universo, tibuok universo, tibuok universe, ikopta ni Kristo Jesus pinaagi sa iyahang gahom, sa iyahang word. Unya kining mga, isulti na lang ako unya kining mga iglesia ni Kristo, kining mga Jehovah's Witnesses, gasulti sila nga si Kristo tao lamang. Mga igsoon, sayop sila. Si Kristo Jesus dili tao lamang. Si Kristo dili buotan nga propeta lamang. Kundi si Kristo usa ka Dios. Tanawa sa verse 3, siya mao'y nagkupot sa tibuok universo pinaagi sa iyang gamhanang pulong. Makabuhat ka na? Kuptan mo ang tibuok universo para dili kini siya ma-destroy pinaagi lamang sa pulong nimo. Makabuhat ka niya na? Dili ka makabuhat niya na. Gawas kung ikaw usa ka Dios. Si Kristo nakabuhat ana nagpasabot nga siya usa ka Dios. Ingon dayon, tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuo sa Dios dito sa langit. Now, human niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, pinagi sa kamatayon dito sa cross. Nilingkod siya sa tuo nga trono dito sa langit. Now, daghan meaning ani mga igsoon. Ang una mga igsoon mao kini. Daghan pangutan sa Christmas ba? Oo. Biblical po ang pagkatao ni Kristo. Pero ang December 25 is not biblical. Buhat lang na ni Pope Julius the First niadtong 353 AD. Okay. Balik kita kay Jesus Christ dali. Tapos ni hugasi ang mga tao sa ilang mga sala. Maisoon, humana ni Kristo hugasi ang mga tao sa ilang mga sala. Kadtong na nagpanuo o nidawat kang Kristo Jesus, sila nahugasan na sa ilahang mga sala. Ug tan-awa, ang gibuhat ni Kristo, humanyag hugas sa atong mga sala, ang iyang gibuhat, milingkod siya sa tuo sa Dios dito sa langit. Now, naglingkod siya, nagpasabot nga wala na'y trabahoon pa. Nag-rest na siya. Lahi sa Old Testament. Ang mga priest sa Old Testament, mga igsoon, wala sila lingkuranan sa ilang nga temple. Anong wala sila lingkuranan? Kay matag-adlaw ga-work sila. Gatrabaho sila. Hebrews chapter 1 verse 3. Gatrabaho sila. Kay tag-adlaw sig offer og sacrifices, halad sa dugo sa baka, halad sa dugo sa karnero, taga-adlaw, halad sa dugo sa baka, taga-tuig. Walay kahunungan sa ilahang paghalad sa dugo sa mananap. So ang kakahitabo, ang mga pari, walay lingkuranan, dili sila maglingkod. Apan si Kristo Jesus, sa diha nga nahumanyag hugas, ang tanang sala sa mga tao nga gatuo kaniya, sa isa lang kahalad, alang sa tanang kapanahunan, gihugasan niya ang tanan nga sala. Ug dayon humanyag halad, milingkod siya sa tuo sa Dios dito sa langit. Naglingkod siya nga naman,
wala naman siya angay pang trabahoon para hugasan ang mga sala. Kaya ang isa kahalaran ni Kristo, effective for all time. Basahin mo sa Hebrews chapter 10. Basahin mo sa Hebrews chapter 10. Okay. Verse 10 tasugod. And by the will, we have been made holy through the sacrifice of the body of Jesus Christ once for all. Pinaagin niya na nga will sa Father, nga si Kristo mamatay. Nga si Kristo ihalad ang iyang lawas. Kay mo na gusto sa Ginoo ang lawas ni Kristo. Pinagi sa isa ka sacrifice ni Kristo, nahimo kitang balaan, nahinuan kita sa atong mga sala once for all time. Now, once for all, Hebrews chapter 10, verse 10. Ingon pagid niya diri sa verse 12, but when this high priest si Kristo had offered for all time one sacrifice for sins, he sat down at the right hand of God. Ngayon mo sa kamo ayon na mo pag halad pa og mga butang para i-erase sa inyong mga sala. Kanang inyong halad para i-erase sa inyong sala, dili na siya effective. Nga naman, kay kana naman ay blemish, naman ay kapakyasan. Salig na lang mo sa halad ni Kristo, effective for all time. Nga naman, perfect, walay buling umansa. It is for all time. O ikaw, kung mapasaylo na kasi mong sala, patsada kayo, Hebrews 10:14, for by one sacrifice, He has made perfect forever those who are being made holy. Katong mga ginabalaan, katong mga ginapasaylo na sa ilahang mga sala. Tinood na, ang paglantang nila kang Kristo Jesus is si Jehovah lang ang Father lamang ang Diyos. Samtang si Kristo, usa lamang siya katao. Jehovah's Witnesses believe that Jesus was created by Jehovah as the Archangel Michael. So si Kristo, usa lang ka Archangel Michael before the physical world existed and is lesser though mighty. So sama lang siya ka Archangel. So mighty siya pero dili siya usagi ka Ginoo. Mao na ang pagtuo sa mga Jehovah's Witnesses. Sama lang siya sa ka-archangel o tao, nagpagkatao siya, pero dili gid siya Dios sama sa Father. Kaya nakatagbo naman ko Jehovah's Witness ko ang ilang pagsulti, ilang pagtuo kang Jesus Christ is dili siya sama sa God the Father. Pero sa pagkatinood, si Kristo Jesus sama sa God the Father. Ingon pa dere sa Christianity.com. Mo ni ang gitudlo sa Jehovah's Witness. Ingon sa Christianity.com, Jehovah's Witness, they do not believe Jesus is God. Wala sila gatoo nga si Kristo usa ka Dios. Jehovah's Witnesses do not believe Jesus is God. Instead of believing Jesus to be God, Jehovah's Witnesses believe that Jesus was created by Jehovah as Michael or the Archangel at some time prior to the creation of the world. Jehovah's Witnesses believe Jesus is a lesser God, but not the God of the universe. Lesser God meaning small g, small o, small d. May lang pagto. Pero kung basahin mo ang Hebrews chapter 1, verse 1, si Kristo ang gahold sa universe, pinagi sa iyong word. Then verse 4, nabasa ng verse 4. Ang anak, gihimong labaw pa kaysa mga anghel.
ang anak gihimong labaw pa kaysa mga anghel. So mao ni mga anghel sama ni Archangel Michael ug mao ni ang anak. So kung labaw pa ang anak sa Archangel, way lain ato masulti kun dili Dios gayud si Jesus. Ang anak gihimong labaw pa kaysa mga anghel. Ingon nga mga gihatagan siya sa Dios og ngalan nga halangdon pa kaysa ngalan sa mga anghel. Kay wala gayoy anghel nga giingnan sa Dios, ikaw mao ang akong anak. Karong adlaw amahan mo na ako. Now, kini pud nga statement mga igsoon. So pa kini sa katudloanan nga ang God the Father ug si Jesus usa lang ka person. Yes, usa lang sila ka Dios, pero lahi-lahi sila nga person. Ano man? Ang amahan naghatag sa anak og labaw nga ngalan kaysa mga anghel. Ang ngalan niya is anak. Ikaw mao ang akong anak. Karong adlaw amahan mo na ako. So lahi gayud ang anak, lahi po gid ang amahan. Ug wala moingon ang Dios, ako mahimo niyang amahan ug siya mahimong akong anak. Durante may gabi pastor, Adventist na ko magsimba karon, okay ra kaayo ko sa reliyon. Pero daghan sila bawal pagkaon kay Old Testament man ila ginabasihan jud. Kay tinod man. Sakto ka no. So abi mo mga igsoon kining sa nga ni kining bawal dili man na siya maoy pamaagi para kita mahinluan sa atong mga sala. Ang pamaagi para mahinluan kita sa atong mga sala is dili ang paglikay sa pagkaon sa baboy, kundi dili mao ang pag hinulsol o pagdawat kang Kristo Jesus. 6. Sa dihang gipadala sa Dios ang iyang panganay nga anak nganhi sa kalibutan, miingon siya, kinahanglan simbahon siya sa tanang mga anghel sa Dios. Tan-awa ra gud. Sa dihang gipadala sa Dios si Jesus sa kalibutan, niingon siya, kinahanglan simbahon siya sa tanang mga anghel sa Dios. Di ba ang Dios dili gusto nga naay lain nga simbahon, gawa siya lamang ang simbahon? Pero nganong ipasimba man niya ang anak? Nagpasabot nga ang anak nga si Kristo Jesus Dios usab. So kuhay kini sa gitudlo sa mga Islam. So kuhay kini sa gitudlo sa mga iglesia ni Kristo nga dapat dili daw simbahon si Kristo. Dili daw kuno simbahon si Kristo. Pero kung imong tan-awon ang Hebrews 1:6, ang amahan nagsugo mismo sa mga anghel niya nga dapat simbahon si Kristo Jesus. No? Sa dihang gipadala sa Dios ang iyang panganay nga anak, verse 6 sa Hebrews 1:6 nakita. Sa dihang gipadala sa Dios ang iyang panganay nga anak nganhi sa kalibutan, miingon siya, kinahanglan simbahon siya sa tanang mga anghel sa Dios. Nagpasabot mga igsoon nga si Kristo Dios. Ug bahin sa mga anghel mao kini ang giingon sa Dios, gihimo sa Dios nga sama sa hangin ang iyang mga anghel ug ang iyang mga sulugoon sama sa nagdilaab nga kalayo. Kining mga anghel mura kini sila og kadilaab nga kalayo. Nagka-remember kamo sa istorya sa kang Elisha. Ang mga kalaban naglibot kanila, daghan gyud kalaban nagkarwahe. Then ang sulugoon si Gehazi, ang sulugoon ni Elisha nabalaka kay mapildi na gid sila sa kalaban, napatay na gid sila. Pero ningon si Elisha sa Ginoo, Ginoo, ablihi iyahang mga mata aron siya makakita. Ug sa dihang giablihan sa Ginoo ang mata ni Gehazi, nakita niya ang daghan kaayo nga karwahe, mga sundalo nga nagakalayo. Gakalayo mga igsoon. Kinsa man na sila mga igsoon? Mga anghel kadto sila. Ang mga anghel mga igsoon. Gakalayo. Mo kana andari gihimo sa Dios nga sama sa hangin ang mga anghel ug ang iyang mga sulugoon sama sa nagdilaab nga kalayo. So sama sila sa wind. Dili mahikap, di makita. Ug sama sila sa nagdilaab nga kalayo. Grabe no? Mga pastor,
Nindot kayo paminaw ng pulong. Sakto good, no? Tata, amen. Jennifer, Mark. Dayan, verse 8. Tanaw, verse 8. Usa kini ka bali sagpa sa mga tao nga gatudlo nga si Kristo tao lang. Verse 8 na kita. Apan bahin sa iyang anak miingon ang Dios. So ang mga isa deha. Ang mga anghel sulugoon sa Dios. Apan ang anak nga si Kristo ipasimba sa mga anghel. So layo ra jud ba? Dili gid si Kristo sama ni Michael Archangel nga anghel lang. Kung dili si Kristo usa ka Dios ngano man ipasimba man ang mga anghel ka Jesus. Pero ang mga anghel sulugoon sa Dios. Unya kung basahin mo ang verse 8, apan bahin sa iyang anak miingon ang Dios, ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan. Uban ang hustisya maghari ka sa imong gingharian. O tan-awa ha. Mahitungod ka Jesus sa iyang anak niingon ang Dios, ang imong trono o Dios. Nagpasabot nga si Kristo usa ni siya ka king. Usa pud siya ka God. Kay niingon man ang Dios, ang imong trono o Dios. So ang God the Father is Dios siya, pero niingon pagid siya ka Jesus, ang imong trono o Dios, no? Basig maglibog kita, si Kristo bagid ang giingnan ana nga ang imong trono o Dios. Dili kita angay maglibog kay niingon ang verse 8, apan bahin sa iyang anak, miingon ang Dios. O, apan bahin sa iyang anak, sa iyang anak, miingon ang Dios, ang imong trono o Dios mulungtad hangtod sa kahangturan. Tama gid mga igsuon nga si Kristo usa ka Dios. Ang amahan mismo ang ni-declare nga ipasimba siya sa mga anghel. Ikaduha, niingon siya ang imong trono o Dios. May pa ang amahan kinapay respeto ka Jesus. Pero ang mga iglesia ni Kristo wala sila respeto ka Jesus. Mao na nga kalaban sa Dios kini nga mga tawo nga gatudlo nga si Kristo usa lamang ka tawo dili Dios. Nagsuon dili ko maguol nga ako nang gisulti basin makaingon mo ng daot ko. Ang akong gidaot maison ang teaching nga sayop. Ang kaaway sa Dios nga teaching, kaaway po nako nga teaching. Nganong maulaw man ako mosulti sa ngalan sa mga grupo nga nagtudlo nga si Kristo usa lamang ka tawo. Si Kristo usa ka Dios. Ingon pa ganyan ni Kristo, before Abraham was, I am. Hebrews, John chapter 8, verse 58. Diba? Ang imong trono o Dios, mulungtad hangtod sa kahangturan, uban sa hustisya maghari ka sa imong gingharian. Verse 9, gihigugma mo ang katarong, o gikasilagan mo ang dautan. Busa gipili ka sa Dios, nga imong Dios. Gilipay ka, o gipasidonggan labaw sa imong mga kauban. Naigsoon, grabe kaayo ang kanabang play of words diri ba. Tanawa, niingon ang verse 8, ang amahan niingon sa iyang anak nga ang imong trono o Dios mohangtod sa kahangturan. So ang God the Father niingon siya sa gadasan ang imong trono o Dios. So ang Son Dios yun. Pag-abutin sa verse 9, niingon dayon, gihigugma mo ang katarong. Niingon ang amahan ha, gihigugma mo ang katarong o gikasilagan mo ang daotan. Usa gipili ka sa Dios nga imong Dios. No? Dios si Kristo, gipili isa sa Dios nga iyang Dios. Mo ni mga igsoon ang doktrina sa Trinity. Adun na lamang tay isa ka Dios pero tulo ka persona. God the Father, God the Son, o God the Holy Spirit. Mo sa mga igsoon ha, ayaw baya gid mo kabalaka. Sakto ba ni ang Trinity nga doctrine? Nabasa nimo sa Bible klaro kaayo. Sa verse 8, ang God the Father niingon siya sa Son, ang imong trono o Dios mohangtod sa kahangturan. Pagka verse 9, niingon na pod ang God the Father sa iyang anak. Gihigugma mo ang katarong o gikasilagan mo ang daotan. Busa gipili ka sa Dios nga imong Dios. Ang Dios na ay Dios. Kinsa man ang Dios sa Dios? Ang Dios sa Dios, si Kristo Dios, di ba? Ang Dios ni Kristo mao ang God the Father. Ug ang God the Father napod sa Dios, si Kristo Jesus. Kiniingon man siya sa verse 8, ang imong trono o Dios. Ano? Medyo malibog kita. Ang Diyos na ay Diyos. Ang Diyos na ay Diyos. Ang Diyos ni Kristo ang amahan.
Ang Diyos po sa amahan si Kristo. Pero isa lang sila ka Diyos. Deuteronomy 6:4. Ano nga ng Bible? Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Ang Diyos isa lamang. Oo, naay Diyos nga sugot-sugoon. Kinsa man? Si Kristo. Basahan ako ka sa Filipos Kapitulo 2. Philippians 2. Ako basahon na. Oy, thank you. Ako ang churchmate Virgin Mary Rojas. Taga-Domingo magkita niya sa among simbahan. Ingon ni Kristo mga igsoon diri sa verse 5. Philippians 2:5. Angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibutunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios. Tanawa ha? Kinsa to ganiha? Si Mark Bautista. Mark Bautista. Paminaw Mark Bautista. Open your ears, Mark Bautista. Gwapo ba pangalan kay Mark, oh? Pero dili siya matuo nga siya si Kristo Dios. Pero ang Bible gasulti nga si Kristo Dios. Kaaway sa Dios ang mga tao nga ingon ani. Pero Mark, pwede ka makarepent, dawaton ka ni Kristo, Mark. Unsa ingon sa Filipos 2:5, angay ninyong batunan ang hunahuna nga gibatunan ni Kristo Jesus nga mao kini. Bisan siya Dios. Mark ha? Bisan siya Dios. Dios si Kristo. Bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Dios siya. Pero wala siya mamugos magpabiling tupong sa Dios. Hinuon sa iyang kaugalingong kababuton, gibiyaan niya kining iyang katungod, og nahimong usa ka ulipon, na tawo siya sama sa kasagarang tawo, nagpaubos siya, og nagmasinugtanon hangtod sa kamatayon, bisan sa iyang kamatayon sa krus. Tanawa, naay Dios nga bisan siya Dios nagpaubos. Kinsa man? Si Kristo. Mark, ay lagagool Mark, ay Bible nagsulti yun. Bisan pagkapila ka moingon og bot Mark. Ang Bible gasulti na. Verse 6, bisan siya Dios. Wala siya mamugos nga magpabiling tupong sa Dios. Nga naman, nagpaubos man siya, nagpakatao man siya. Di ba? So, Mark, palihog og iluhod ang imong tuhod para kang Kristo Jesus. Ha? Mark, simbaha si Kristo. Ang amahan sa Hebrews 1:6 gasugo. Hebrews 1:6-7, ipasimba si Kristo sa mga anghel. Musimba po ka Mark. Hebrews 1:8, ang amahan ay sulti kang Kristo, ang imong trono o Diyos. Diri pagid sa Filipos 2:6, dingon ang Bible, bisan siya Dios. Kinsa man ang word nga siya? Ga-refer ka ng word nga siya, ang Kristo. Bisan si Jesus Dios, wala siya mamugos nga pabiling tupong sa Dios. Di ba? So, mao ka na mga isoon. Salamat sa paminaw, Mark. Pwede na ka magbasag Bible, no? May gani kinakakaroon di ani. Tarong nga imong doktrina, pastor. Tarong kayo, Mark. Kay naagid sa Bible, no? Mao na ang tarong nga doktrina. Dili madawat sa uban tungod kay nasagulan naman ang ilang kasing-kasing sa doktrina sa atong kaaway. Pero Mark, love ka sa Ginoo, gitigaan pa kanyang chance nga magrepent, nga mabalik ang Kristo. Si Kristo usa ka Dios. He is the King of Kings, Lord of Lords. Abi nimo Mark, kung basa bitaw nimo ang Bible, bisan ang yawa miluhod kang Kristo nga pangurog. Pero naay mga tao sa kalibutan, Mark, dili mo luhod kang Kristo. Naka-remember ka mo sa demoniac of gatherings, mga igsoon? May pa ang demonyo kay mangurog pa pag makita si Kristo. Pero ang mga tao sa kalibutan, dili mangurog. Para kanila si Kristo o sa lamang ka tao. Ingon pa diri sa verse 26, Bisaya lang ta ha, Bisaya ta.
Luke. Luke 8:26. Akong basahon na, paminaw ka mo. Mipadayon sila glawig ngadto sa kayutaan. Luke 8:26. Mipadayon sila glawig ngadto sa kayutaan sa mga Gerasinhon, nga didto sa tabok sa lanaw sa Galilea. Sa pagkawas ni Jesus, gisugat siya usa ka tawo nga giyawaan. Nay tao nga giyawaan. Nga gikan sa lungsod, kining tawhana wala na magsul-ob og bisti sa dugayng panahon ug didto na magpuyo sa langob nga gihimong lubnganan. Sa pagkakita niya kang Jesus, misiyagit siya ug mihapa. Tanawa Mark, mihapa. Mihapa. Kinsay mihapa? Wa lang muluhod kundi mihapa sa kahadlok. Sa pagkakita niya kang Jesus, misiyagit siya, mihapa sa iyang atubangan ug miingon sa kusog nga tingog, Jesus, anak sa labing halangdong Dios, unsa may tuyo mo kanako, ayaw intawon ako pagsakita. Diba? Nahanlok siya. Bisan ang mga demonyo mangurog kaniya, kay siya usa ka Dios. Kung masali mo sa Santiago, mao gina ang nahitabo. Santiago 2. Santiago 2. Right teaching, magkapahimo kanimong mahinadlokon sa Dios. Ang demons na sila right teaching. They know that Jesus Christ is God. Busa, nangurog sila. Pero wala kay right teaching, dili ka mangurog. Basa na sa verse 18. Ay, Tagalog man ako nakita Hindi ko rin Tagalog kay kanang Santiago Dios. 2:19, ha? James 2:19. James 2:19. Napa mo diha? Sigula na mo, ha? Napa mo? Nagtuo ka nga usaray Dios. Maayo ka na. Apan ang demonyo nagtuo sab niya na og nagkurog sa kahadlok. Di ba? Nagkurog sa kahadlok. Nagkurog sa kahadlok ang kinsa? Sa Dios. Mao nang gibati diri sa tawo nga nasudlag espiritu. Actually, ang nagkurog sa kahadlok ani ang mga espiritu katong ginganlag legion. Tanawa diha sa Lucas kapitulo 8:28. Sa pagkakita niya kang Jesus, misiyagit siya og mihapa sa iyang atubangan ug mingon sa kusog nga tingog, Jesus, anak sa labing halangdong Dios, unsa may tuyo mo kanako, ayaw intawon ko pagsakita. Gisultin niya kini tungod kay nagsugo man gud si Jesus sa yawa nga pagula gikan kaniya. Kining tawhana kadaghan na atakiha sa yawa ug bisan ganig bilangguon siya ug kadinahan ang iyang mga kamot ug mga tiil. Bugtuon niya ang kadina ug dad-on siya sa yawa ngadto sa dapit nga awaaw. Nangutana si Jesus kaniya, unsa may imong ngalan? Mitubag siya, Panon, tungod kay daghang mga yawa ang misulod kaniya. 3,000 ni kayawa matud pa sa pagtuon. No? O and so on and so forth. Ako lang gibasa kato to prove that Jesus Christ is God. Capital J, capital O, capital D. Jesus Christ is God. Jesus is God. Simbahon siya, i-worship siya. Ang dili ma-worship kaniya, usa ka kaaway sa Dios. Ephraim. No? So, ingon ana. So, Mark, palihog ko Mark, o repent Mark, balik ang Kristo. No? Balik ang Kristo. Tuuha siya, isip imong Dios og manluluwas, aron ikaw makabaton sa kaluwasan ni Kristo. No? Ikaw di mabasa. So, ingon ana ma. So, gwapo kayo mga igsoon ba ang kanabitong study sa Bible ba? Makita gid nimo clear as crystal. Oy, makita gid nimo clear as crystal ang kamatuoran
nga si Kristo Jesus usa ka Dios, dili usa lang ka tawo. Padayon kita basa. Verse 10. Miingon usab siya, sa sinugdan gibuhat mo, Ginoo, ang kalibutan. Og sa imong kaugalingong mga kamot, gibuhat mo ang mga langit. Hala, unsay giingon sa amahan ngadto sa anak? Sa sinugdan gibuhat mo, Ginoo, ang kalibutan. Kinsay niingon anak? Ang amahan. Niingon siya sa iyang anak. Sa sinugdan gibuhat mo, Ginoo, ang kalibutan. Ug sa imong kaugalingong mga kamot, gibuhat mo ang mga langit. Hala, si Kristo di ay Dios na pagkatapos creator pa yun. Di ba? Si Kristo, Dios, Ginoo, pagkatapos creator pa yun. Sinugdan siya ang gabuhat sa langit ug sa yuta. Tanawa unsa ingon sa amahan. Mga hanaw silang tanan apan magpabilin ka. Madaan silang tanan sama sa mga sapot. Piluon mo sila sama sa kaupo ug ilisan sama sa mga biste. Apan ikaw dili mausab hangtod sa kahangturan. Ug ang imong kinabuhi dili gayud matapos. Wala gayoy anghel nga giingnan sa Dios. Lingkod diri sa akong tuo. Hangtod himuon ko ang imong mga kaaway nga tumbanan sa imong mga tiil. Busa unsa man di ay ang mga anghel, silang tanan pulos mga espiritu nga nag-alagad sa Dios ug gipadala niya aron pagtabang niadtong luwason sa Dios. Hala kita, gipadala ang anghel mga igsoon diri kanato aron tabangan kita nga luwason sa Dios. Ang angel mga igsoon helper nato. Hala, helper? Yes, tanawa ang giingon sa Bible Busa unsa may di ay ang mga anghel, silang tanan pulos mga espiritu nga nag-alagad sa Dios ug gipadala niya aron pagtabang niadtong luwason sa Dios. Ay soon, privilege kay ka nga Christian. Ngano man na kay anghel gihatag sa Dios sa imuha aron pagtabang kanimo nga dili ka makuha ni Satan. Gipadala ka sa Dios aron magiya sa imong mga dalan, magprotektar kanimo. Ang Ginoo ga protect kanato. Napagid siya gipadala nga mga ranks, mga angels magprotect kanato. No? So, mao ka natong pagtuon karon gabi mga ison. Unta klaro ang akong teaching sa inyo karon. Teaching sa Bible, di man ako kundi klaro ang teaching sa Bible karon. So, muna itong topic, Hebrews chapter 1, si Kristo is God yun. Dili tao ang nag-declare nga si Kristo God, kundi ang God the Father mismo. Basahin mo sa verse 8, basahin mo sa verse 10, Hebrews chapter 1, ang God the Father mismo ang nag-declare nga si Kristo. Ginoo, siya usa ka Dios. Okay. So, hallelujah, praise the Lord. Thank you very much for being with me tonight. Yes, Pastor, natay anghel nga magbalantay. Yes. So, di na ito kutob karon. Merry Christmas, everyone. Magpahuli na ako. Kay mapay simba ugma. Diba? Klaro kayo. Yes, katalan. Klaro. Hinaut mga igsoon nga kamo magtubo diya sa pagtuo o pagsimba kang Kristo Jesus. Ayaw nyo kulangi inyong kainiton para kay Kristo. Kay siya usa ka Dios. Kung ang amahan nagpasidungog kang Kristo, isip usa ka Dios. Labaw pa kita, kay mga tao lang kita. Atong pasidunggan si Kristo, ang Ginoo, ang King of Kings, ug ang Lord of Lords. Amen. Praise the Lord. Napa si Mark karon So, dilan ta kutob. Klaro kayo? Klaro ba kay Francisca? Amen. Klaro kay Francisca. Isabelita. Amen. Merry Christmas. Merry Christmas, no? Nosias, Jeremiah, Yankee, Grace, Merry Christmas Palapan, Junie, hello, salamat sir, Idnalyn, Arlene, Gregorio, Dilit, klaro Pastor, klaro pa sa busay, Merry Christmas, April, oo, Mariblo, ganihan na si April, karon na po si April, praise the Lord, Mariblo, Bibi, hello, Laila, Rowell, Densky, PD, Akot, Nosias, Amen, JC, basta,
Yes, wala gid na makasupak. Di gid makasupak. Filipos 2:6, bisan siya Dios, wala siya mamugos nga magtupong sa Dios. Kay nagpaubos man siya. Ang problema lang sa uban kay sa pagpaubos ni Kristo, gihimo naman unsang tao para sa uban na naunsa na. Bisan siya Dios, meaning Dios siya. Okay. Salamat, Pastor. Welcome. Merry Christmas, Limbag, Priscilla, Marites, Naomer, Ids, Herme, Henry. Okay, ako na lang palungan ha. Thank you very much.